ginumana ninyo. Kinotlo gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Marcos. Si Jesus ug ang iyang mga tinun-an mibiya gikan sa bukid ug mipadayon paglakaw latas sa Galilea. Dili buot si Jesus nga may mahibalo kun hain siya, kay gipahimangnuan man niya ang iyang mga tinun-an nga ang anak sa tao itugyan ngadto sa mga tao ug patyon nila siya, ug mabanhaw tapos sa tulo ka adlaw. Wala sila makasabot kung unsay kahulugan sa iyang giingon kanila, apan nahadlok silang mangutana kaniya. Nahiabot sila sa Capernaum, ug sa nakasulod na sila sa balay, gipangutana ni Jesus ang iyang mga tinun-an, unsa may inyong gilalisan didto sa dalan? Apan wala sila motubag, kay naglalis man sila kun kinsay labing dako kanila. Unya milingkod si Jesus ug iyang gipaduol sila og giingnan. Bisan kinsa ang buot nga mahimo nga labing dako, kinahanglan nga magpaubos siya ug mag-alagad sa tanan. Unya gikuha niya ang usa ka bata ug iyang gipatindog sa ilang atubangan. Ug iyang gikugos ang bata ug miingon siya kanila, ang mudawat sa usa ka bata nga ingon niini sa akong ngalan, mudawat usab kanako. Ug ang mudawat kanako, wala mudawat kanako lamang, kundili kaniya usab nga nagsugo kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong hapon kanatong tanan. Pasalamatan nato ang Dios tungod sa dakong grasya nga iyang gihatag kanato karon. Bisan pa man sa hulga sa pandemic, kitang tanan ania karon dinhi tungod kay gigasahan kita niya o grasya sa pagtuo. Atong palakpakan ang atong Ginoo. Magpasalamat kita. Kay bisan pa man sa kahadlok, naagihapon nagpabilin ang atong dakong pagtuo sa Dios. Mao kinang naa kita karon dinhi kay tungod sa atong dakong pagtuo ug pagpasalamat sa Dios. We are now in the 25th Sunday in Ordinary Time. Nindot pamalandungan ang atong mga pagbasa karon. It is also very timely for all of us. Hapit na ang filing of candidacy, hapit na tanan. Mao ni ang pahinumdom kanatong tanan. Those who wants to be great, the Lord is reminding us all. Balikan usa nato ang unang pagbasa. Sa unang pagbasa sa basahon sa kaalam ni Solomon, unsa man ang atong makatunan dinhi. It is very interesting for all of us. Kung nagbasa mo sa atong unang pagbasa, ang unang linya na ay close and open. Ang giingon dinhi, ang dautan nagaingon. Ang matarong nga mga tao walay kapuslanan. Imagine, ang mga dautan nagingon sila, ang kanang mga tao nga matarong walay kapuslanan. Dinhi kita gipahinumduman nga kung kinsa katong magsulti sa tinuod, kung kinsa katong nagtinarong, kung kinsa katong musulti og mubabag sa dili maayo, sila na hinuon ang mga dautan. Sila na hinuon ang mga walay kapuslanan. Pwede na itong i-contextualize karon sa nahitabo sa atong katilingban. In our society today, rampant kaayo ang fake news. Daghan ang dili mao. Daghan ang dili maayo. Daghan ang mga impormasyon nga bakak. Pero, unfortunately, those who are seeming na mga di mao,
nahog na noon nga murag mauna no'y sakto. Mauna, kung makabantay kita mga igsoon, kung kinsa ka to mga tao nga kusog, mubabag, kusog nga musaway sa dili mao, sa dili maayo, sila na hinuon ang nahimong dautan. I remember my personal experience na asahin ako sa usa ka lugar. During sa akong wali, na ako'y gisulti nga mga inhustisya nga dili maayo. Nga nakit-an ako sa maong katilingban o sa komunidad nga dili maayo. So akong gisulti, pinaagi sa guidance gihapon sa gospel. After my homily, after the liturgy, giduol ako sa kataw. Giagbayan ako, o ang iyang gisulti kanako mao kini. Kung gusto kang magdugay dinhi, hinay-hinay sa imong baba. Kung gusto kang magdugay dinhi, hinay-hinay sa imong isulti. Nakapamalandong ako. Kung kinsa katong magsulti sa tinuod, kung kinsa katong magsulti sa unsay sakto o hustisya, sila na hinuon ang walay kapuslanan. Mauni sa atong unang pagbasa, gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Mauna kita karon mga igsoon, gipahinumduman. No? Kanato dinhi, kabalo ko nga naa, kanato dinhi daghan, nga gusto sa musulti sa sakto, gusto musulti sa tinuod, pero nahadlok. Kaya nga naman, kung kinsa to musulti sa maayo, mao naman hinuon ang lutuson, mao naman hinuon ang patyon. Pero, kita gipahinumduman sa Ginoo, pinaagi karon sa atong unang pagbasa. Nga, kinahanglan, we should live our prophetic life. We should live our prophetic mission to speak what is right, to speak what is just. Mao na karon, unya mamalandong usab kita. Kita usab gipahinumduman na kung kinsa katong unsa man ang gitawag nato kinatawag og worldly wisdom o divine wisdom. Ang divine wisdom mao ning kato mga tao, mao ning kaalam nga magtudlo kanato unsay sakto, nga musulti unsay sayop. Now, nindot pamalandungan kanato dinhi nga naa dinhi karon. Unsa man nga kaalam ang anaa kaninyo karon? What kind of wisdom did you possess today? Is it worldly wisdom or divine wisdom? Sa atong ikaduhang pagbasa, gikan sa basahon sa sulat ni Santiago, gitudloan kita. Lingon dinhi, ang kaalam nga gikan sa langit, anaa sa tanan putli, ug unya makigdaiton, maaghop, mahigalaon, maluluyon, ug maayong binuhatan. Sumauday kini ang gitawag og divine wisdom. Kung kinsa tong tawo nga nagbaton og kaputli sa iyang unahuna og kasing-kasing, naghimo og maayo, naghimo og sakto, maunay tawo nga nagposes og gitawag og kaalam gikan sa langit. Karon, kitang tanan gipahinumduman, kitang tanan giawhag, pagtanaw pagbalik sa atong kaugalingon. Unsa man ang klase nga kaalam ania kita. Unsa man ang klase nga kaalam nga naa nato karon dala-dala. It is very important, especially today in our society, nga ang nahitabo sa atong kalibutan, nahitabo sa atong palibot, kinahanglan kita makabaton og kaalam gikan sa langit. Kay ngano man, kini nga kaalam maggiya kanato sa sakto. Kini nga kaalam maggiya kanato magbuhat unsay maayo ug unsay makamaayo sa uban. Mao na mga igsuon, mamalandong kita, especially in our liturgy today, nindot pamalandungan. Ikaduhang punto nga pwede natong makuha, especially in our second reading today, ang giingon dinhi, especially in our attitude sa prayer. Giingon dinhi, wala ka mo makabaton sa inyong gitinguha, kay wala man ka mo mangayo niini sa Dios. Ug sa dihang nangayo ka mo, wala ka mo hatagi, kay dautan man ang inyong tuyo. Nangayo ka mo, aron lamang pagtagbaw sa inyong mga lawasnong kaibog. Mamalandong kita, unsa man
ang atong mga pag-ampo sa Ginoo. Ang inyo bang mga pag-ampo gidungog ba sa Dios or wala? Kung wala kini gidungog sa Dios, atong pamalandungan, ang ako bang gipangayo sa Ginoo, makaayo ba or makatabang kanako? O ang akong gipangayo sa Ginoo para lang sa akong kaugalingon? Nakahinumdum ko na ako'y usa ka kaila, dugay ng alagad sa simbahan. Dugay ng alagad sa simbahan. Karon dako naasay gipangayo sa Ginoo. Naasay daghang gipangayo sa Ginoo. Ug wala kini gihatag. Niingon siya wala daw gihatag. Niingon siya, muhawa na ko sa simbahan. Di na ko mangalagad. Kay nga naman, ikaw kay nga naman ate. Dugay na kong nagserbisyo niya, pero nagsikog ampo, nagsikog pangayo, wa ko hatagi. Nakapangutan ako, unsa man ang klase sa pag-ampo, unsa man ang klase sa atong gipangayo sa Dios. Mauni karon, gipahinumduman kita sa ikaduhang pagbasa gikan sa basahon sa sulat ni Santiago. Kung nangayo kita sa Ginoo, ug kun wala kini gihatag kaniya, hinumduman nato na basin dili kini na makaangay o makaayo para kanato. Mao na mga igsoon, dili kita ma-discourage. Kung nangayo ka sa Ginoo karon unya wa gihatag, ayo ka discourage. Hinunoa o sa ito buhaton, mamalandong, tan-awon, makaayo ba kini kanako or dili? Mao kini karon ang mensahe sa atong ikaduhang pagbasa. Sa atong ebanghelyo, nindot usab kaayo pamalandungan. Si Jesus, ang iyang mga tinun-an naglalis, kinsa man ang labing dako kanato? Kinsa man ang mas labaw kanato? Who should be great among us? Ato lang klarohon ha, si Jesus dili siya against about greatness. Well, in fact, okay masab nga mahimo kang great, no? Kitang tanan na naakaron dinhi, gusto usab nga mamahimong labaw, gusto usab mamahimong great. Pero mamalandong kita. Unsa man nga klase nga greatness ang gusto nato? Is it worldly or is it divine? Sa atong ebanghelyo, kita gipahinumduman kung gusto kang mamahimong labaw, kung gusto kang mamahimong dako. Kita gitudloan ni Jesus nga mamahimo kitang sama sa usa ka bata. Unsa man ang naa sa bata, ang batasan sa bata nga mapaubsanon. Ang batasan sa bata nga too much dependence. Ang batasan sa bata nga dili kahibalo magdumot. Gahapon nag-blessing ko sa usa ka balay, naidaghang mga bata. Nag-away sila, nagkinusnitay, naghinilakay. After nila naghinilakay o nagkinusnitay, naman sila yung mga toys, nag-share sila. It struck me while observing those children and while reflecting the gospel today. Nakaingon ko, mao kini ang mensahe para kanatong tanan. Mao nang niingon si Jesus, kung gusto kang mamahimong labaw, kung gusto kang mangalagad, kinahanglan we should possess the qualities of a child who is so humble, who is so meek, who is so dependent to the Lord. Ug katong tao, ug nga dili makahibalo magdumot sa iyang sigkaingon. Amen? Mauning mensahe kanatong tanan. Ikatulong punto, I just want to emphasize one important point here. And it is very interesting how Saint Mark presented to us his gospel narrative. Sa uban nga mga ebanghelyo, we have the same narrative, pero lahi-lahi ang ilang pag-present. But here, Saint Mark is giving us another picture. Kung nakadungog kita, nag-ingon dinhi. Unya gikuha niya ang usa ka bata ug iyang gipatindog sa ilang atubangan ug iyang gikugos. It is interesting. Ngano man nga kang Saint Mark mao man ni ang iyang gihatag nga representation. Gipatindog ang bata ug iyang gikugos.
Sa uban nga gospel, gibutang, gipatindog, gipalingkod. Pero kang Saint Mark, sa Markan Gospel, ang iyang gisulti, nga ang bata gitawag ni Jesus, gipatindog sa atubangan o iyang gikogos. It means, iyang giisa. Unsa man ang mensahe para kanatong tanan. This reminds us all, kay sa panahon sa konteksto ni Jesus, ang mga bata, sila katong mga tao nga walay boses sa society. Sila ang mga tao nga mga walay dili mapansin. Sila ang mga tao nga wala sila'y katungod mo storya ug walay, they are voiceless in their society. Mga weak, mao tong panahon ni Jesus. Mao na kung ato tan-awon, and if we will put it into our context today, who are the children in our context today? The children in our context today are those people who are poor, who are voiceless. Katong mga tao nga dinaog-daog, mga tao nga biktima sa mga lain-laing klaseng inhustisya, these are the children in our context today. Mauna, niingon si Jesus, kung gusto mo mga lagad ka nako, giisan niya ang bata, iyang gipakita. Mensahe ka natong tanan, kung gusto tang mamahimong labaw, sirbisyuhan nato kining mga tao, mga pobre, mga dinaog-daog, mga walay boses sa katilingban. Kung gusto kang mamahimong labaw at tubangan sa Diyos. This is the message and the invitation for all of us today. If we really want to be great, then this is an invitation for all of us to serve the poor, to serve the needy, to serve the voiceless in our society. O sa diha-diha mga igsuon, makaingon kita, pobre man kita dinhi sa kalibutan, pero labaw kita dito sa langit. At ubangan sa Diyos. Amen. Palihog manindog ug ato ipadayag ang atong pagtuo sa Dios. Kitang tanan. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo ay anak kabugtong Ginoo nato. Gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugod ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus na matay ug gilubong. Bikunsad sa maminatay. Sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa to sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mo balik siya ron paghukom sa mabuhi ug sa maminatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa masantos, sa kapasayloan sa masala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, si Kristo atong Ginoo nagtagna ng daan sa iyang makaluwas nga kamatayon ug pagkabanhaw. Atong dadon ang atong mga pangamuyo ngadto sa Amahan sa tanang pasaylo. Ug moingon kita, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa atong Santo Papa, ang sulugoon sa mga sulugoon sa Dios, nga makalahutay siya sa tanang pagsulay sa iyang giatubang mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa tanang kanasuran, nga mapatigbabaw na ang kalinaw, panagdait, tali ni atong nasod, nga nag-andam sa pakigsab batok sa usag-usa, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban,
nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mangamuyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot Obispo ug George Sibalye Pari, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga nangamatay, nga makapahulay na sila sa mga bukton sa Dios, mangamuyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. ug sa hilom diha sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon, ipadangat nato ngadto sa Dios ang uban pa nato mga personal nga mapag-ampo ug mga panginahanglan. Ilabi na gid ang atong mga panginahanglan sa sulod sa atong panimalay ug sa atong mga panginabuhian. Amahan sa among manunubos, kining mga pag-ampo nga among gidala sa imong atubangan, nagpadayag sa among pagtuo diha sa imong anak, nga nagpaubos sa iyang kaugalingon sa pagpakamatay sa krus sa alang kanamo, ug nabanhaw aron mahimong among Ginoo nga mahimayaon, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen.